Bot. Liho kayo. May pagmata. Puting liho ka niya. Sa liho. Inday, maligo ang tagdagat, Inday. Akong Pokawon na. Ligo og dagat. Na. Ari na, ligo ang tagdagat na. Pagampo sa. Na, kayo ligo tagdagat. Mukuyog ka? Ari na. Ligo tagdagat na, ari na. Basta ligo ni siya dagat, guys. Ano. Ari na. Ari na. Ligo na yung dagat, guys. Ligo tagdagat. Maligo rin may dagat, guys.